Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tiginaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon ang akong sulan. Ilan kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinapuhi ning akong suwat suliran. Tag-alam ko ninyo nga 5 years old. Minyo, apan wa pay anak. Nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagsigi og pasar-pasar sa kaon. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghita po. Pa, ako nalay pangugasan ng mga plato diha. Pahuay lang sa kaw. Gikan pabaya kang nanguma. Jenke, anak. Ako na lang gud ini. Unahan lang nang imong assignment diha. Kaya raman gud din ako. Papa, uy, sige ra, Koy. Pwede raman ko to na akong balikon, Koy. Sige. Di mangyod ka kakapugngan. Lucio, maayo ka ni Ana Day ka. Mas maipod nga makapahuay ka. Kainit ba yung taon kaayo? Ay, nabala ka gyud kay kunimo siyo. Moapas na lang gani unta kunimo sa uma. Ayaw nagkabala ka, Marcela. Okay ra ko. Maong ayaw na lang kog apasas uma. Kay init na ba kaayo? Mas ako'y nabala ka nimo kay high blood baya ka. Dugay lagi si Papa, ma. Bitaw anak ko Nabala ka gyud ko ni Papa nimo ay. Sa nagudrong orasa? Mauli naman unta ron siya kay ting paniod to na baya. Nang! Oh, Namo sila! Nang! kinsa ron? Ito ayo si Nilusyo sa upahan! Kay giatake! Oh, hala, hala. Mawa na si Papa. Nabala ka ko para nimo nak. Kinsa naman lay makasuporta nimo sa imong pag-eskwela. Wa naman si Papa nimo. Dili man pod kaya nako nga mo pa-eskwela nimo nak. Kay panglabada ra man gud nga akong panginabuhi. Mag-working ko, ma. Naman ko'y kailangan nagtrabaho sa food catering. Masuhay ko ka-apply. Unya kaya ra ka na nimo nga mag-eskwela ka samtang magtrabaho. Kaya ra lagi na ako, ma. Maong ayaw ka pala ka. Sige. Ako na lang sa mga plato diha. Time para good. Nakakaon na ba ka? Palagi. Ganihara jud kong kikutom ay. Pero unsaon masab na ako kaon at daghan pa man kayong tao ko. Mag-serve pa baya ta. Unsa? Kaunsa eh. Alas 2 naman gani oh. Hindi rin ba na maayo? Malaki, uy. Ganihara jud ning nagsakit akong tiyan ay. Nagsige nagdagook sa kagutom. Ako bitaw no. Niilog na ikog kaon kaniya kay di na makayo na ako eh. Gutom na gid kayo. Usa ikaw. Igi na pirmi ha kay na. Makaulsir ba na? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Lisod ang among pagbuhi sa bukid. Ilabi na nga namatay ang akong amahan. Mong nakahuna-una ko nga manarbaho na lang samtang nag-eskwela. Sa akong trabaho, dili gyud malikayan nga mapasran ko sa pagkaon. O gani, bisan sa pag-eskwela, may mga higayon nga awahin na kay kung makakaon tungod sa kabisi sa mga activities.
Miabot lagi kayon nga magsige na og hapdos ang akong tiyan. Nadaanan ni na akong gipati, hangtod nga nakagraduate na ko sa college ug naminyo na. Unya, Oh, noon sa magan. Nagsige mo kaghikap na imbiyan. gusto mo na timi. Ganyan ni ay. Ang mauna. Huwag kang kakayang mukhang mangga. Ang ganina pati ni maon. Halos wala. Ganda. Baon, hindi ako makakama. Masag gumaumang sa una. Sa dihang nag-iswela pa ko. O nga sa sunod, ayun na pagkaon ng bang aslom. Sige na pag-ilis na. Pa-check up ta na. Hyperacidity kani imong gibating pagpanakit karon sa imong pagsigig hilab sa imong tiyan. Mao ba, Dok? Ayaw ka balaka kay naaray mga tambal nga imong tumaron. Pero dok, daghan na ba ni siya nakaong bangga ganina? Ay sus, mao di ay. Usa likay kaon og mga aslo, misis. Okay, Dok. Salamat. Oh, kumusta naman imong gibati, Jinky? Okay naman ko, ma. Nalanggi mga hikayon nga, musakit na sa mga akong tiyan. Labi nagmakainom kog soft drinks, o baka mo tuslob kog suka. Muhilap kita yun ng akong tiyan. Ay, kung mauna, likayin na gyud na anak. Ma, Hmm. may hikayon ba nga? Kung mag-CR ko ba? Ito man ang akong hugaw. Unsa na? Gi- Han! Han! Oh, saan ka? Kasakit sa akong tiyan! Ano ka? Sakit bangga. Sakit kayo akong tiyan! Unsa? Ingon sa way kabutangan sa kasakit ang akong tiyan niya itong higayon na. Busa, gidako sa kumbana sa ospital ug nasuta nga ulcer ko nung akong sakit. Dugay ko na ning gibati ning akong sakit sa tiyan ug wa ko magdahom nga ingon ini di ang mahitabo kung pasagdan lang. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kining sakit nga ulcer, may kalabutan ba ni sa akong pagpasar-pasar sa kaon sa batanon pa ko? Pero dugay naman to. Ikaduhang pangutana, matod sa doktor nga nag-check up na ako nga hyperacidity ko nung akong ibati. Kining hyperacidity, mao ba ning sinugtanan sa ulcer kung pasagdan lang? Unsa man pud ang kalainan ining duha? Ikatulong pangutana, unsa man pud ang mga pagkaon nga gidili aron paglikay nga dili ma-trigger ang akong gibati? Ikaupat ug katapusang pangutana, may kaayuhan pa ning sakita? Kinahanglan ba ning operahan ng ulcer o madalang nagtumaran og tambal? Unsa man sang tambala? Palihog, tabanggi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Chinky. Mayong adlaw mga suking tig paminaw diri sa tong programa kini ang akong suliran. Anan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related yung mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayong padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o rebas mambuhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, there are no status quo and nobody is good at everything. Mao gyud, ha? Panahon-panahon na ni bay. Oh, napakaron sa ibabaw, ugma, naano po ka skilled tingali o sa ubos, no? So, wala nang the melodrama of human life. May kasi Dr. Butch alis na mo speaker sa among klase sa UP Masteral sa una. Ang gulong ng palad ano atong kinabuhi, no? Di ta perming na si babaw. Say na patas kilid, say na tas ilawom. Yung say mo balik na puta si babaw.
Ang ato matatampo karalawa, si Jinky, 25 years old, Minyo, pay anak, tagaliluan Cebu, punto medikal, no? Yung problema ganyan, nagbati na sa programa, pasar-pasar ba to sa pagkaon, pasar-pasar mga Jing sa pagkaon, sigwa kayo sundan kayo. Nga isa may mga tagaliluan, mga Compostela, mga paradyang pamilya sa Compostela, mga tagaliluan, ano ko minumduman mga tagaliluan, si Winnie Baltonado sa Banawa o sa Tuburan, na mga parente ni Dr. Pete Siliona Kausin sa Barili, si Nida, si Glorin, si Maika, Anilo ug Teresita, yung mga igsoon nga si Nati ug si Nancy, nga mga parente nga si DB Reggie Wilson, Dr. Marinas and family mayong pagpaminaw. Okay? Sa paning uban, mga Knight of Columbus da sa Lourdes Parish Church, Tony Tabar, Rebecca Tabar, Ernest Intuso, Bernadette Intuso, Brad Leo Lauron, si Lucy Lauron, sa Punta Princesa, no? Norma Paradyang, si Pridi Numing Kabatingan sa Kabadyangan, no? Nga taga Bilong-Bilong, Danau City, no? Mayong pagpaminaw. Amigo ni Eric Espina, si Anthony Magunsa ba niya siya? Magunsay sa Negros Oriental Broadcasting Corporation, no? Ilang grupo dia, mga kwan. Okay, mga taga Maayo Hospital, no? Salamat kayo ninyo, taga Maayo Hospital, sa inyong pag-regular ni the late Dr. Roland Siliona, no? Janet Trump, si Rio, si Altia, o si Lucia Cinco, sa Midsayap, Cotabato, no? Taga Midsayap, Cotabato ni siya. Thank you very much. Og Inayagan Dam Site, Joseph Tisan, Lialin Rabanis, Julius Barili, Winnie Huros sa Pinamungahan, Giserio Galolo sa Cagayan de Oro City, Inoperio Lim sa Inabanga, no? Permi na tong mag-chat na ako, no? Pating uban, mga Tagalantawan, San Fernando, Cebu, na nakita na gud ako ang yung mga ngan Alcosiba Pamilino, Nina and Genevieve, Nanay Diding ug Crisio, mga Mabanag, mga Ginelsa family, si Joy, si Usion Ginelsa, Adela Chan, Nanay Luz Bastatas, Jilly Alguso, Pabling ug si Tita, Satori family, Embalsado family, og mga sadya sa Panadtaran, no? Panadtaran, mga apo ni ng Sidis ug Berto. Taga na ba ani, no? Ako lang ni basahon na. Ani, Alice, Ruby, Rene, Lala, Cludo, Junior, Mitos, Nida ug si John. Mayong paminaw. Okay, so going back to our sender, si Jinky, pasar-pasar sa pagkaon ng problema ni Jinky. Way sudan, Jink, kaon. Way sudan nga nindot. Anyway, importante nga na sud na tuntian kaya ang ato ba yung istomago, di ba ni mo hunong galing bisag naay sud or way sud. Unang pangutana ni Jinky, kining sakit nga ulcer, may kalabutan ba ni sa akong pagpasar-pasar sa pagkaon sa batanon pa ko? Pero dugay naman to. I do not know how dugay. 25 yung edad doon, Jink, no? Possibly, no? Mag-hyperacidity man ni siya, no? What can trigger man na yung hyperacidity? Mana, pasar-pasar sa pagkaon. Nga, kining kanang wa sa gayon ba time ka cause ni siya og heartburn kay murag burning sensation sa imong chest, no? Heartburn ang tawagon kay hyperacidity ni siya ka napagalit po to gitawag na to GERD, kining gastroesophageal reflux, ano mo balik ang imong pagkaon mo regurgitate backward murag kag makuan og aslom, no? Sa upper abdomen ni siya ma-feel nimo. So kung tubag yung nan pangutana, posible kaduhang pangutana matod sa doktor nga nagpa-check up nako nga hyperacidity, ang akong gibati ang kining hyperacidity mao ba ni ang sinugdan sa ulcer kung pasagdan lang unsa man pud ang pinaning duha. Ang hyperacidity daghang kayo og kasi ang imong stomago for some reasons, na stress ka or mao na irregular ang imong food intake. Ang kining giingon nimong ulcer ba to? Unsa to? Ulcer na nagaskas dan ang imong tiyan diha kay sige galing ang imong tiyan way sud way padding nagaskas hantod nga mag-bleeding. So ang remedyo niya ni avoid nga kuan kag mga pagkaon nga maka-trigger niya aning gitawag na tog hyperacidity unsa man kining mga fatty foods, no?
no overeat ka unya dili pa sakto nga panahon unya kining ang imong ginakaon kanang sobra ka spicy, no? Sobra ka spicy. So, unsa may imong angay kanon or unsa may angay buhaton, avoid trigger foods katong pahinganlan. Don't overeat. Avoid late meals, no? Kanang nga sabi ta dayong matulog kaon na kag daghan dili maayo. Oh. Unya kung na kay habit nga kusog ka mo inom og mga caffeinated drinks, minus og alcoholic drinks. Ang ako recommend tambal ani no, itong mga proton pump inhibitor, mga omeprazole, mga itong hinumduman, may lantae, calcium carbonate, mga antacid. So mao nay tambal ni ani no. Sunod nga pangutana, unsa man pod ang magkaon nga gidili aron paglikay nani maka-trigger ning akong gibati. Mao tong giingon ako, avoid overeating, nga late time nga eating dayon katulog kay ma-overwork ang imutian na natulog ka. Avoid late meals ha. Wear loose fitting ng luag, adjust your sleep position ha. Ang nindot nga sleep is magtakilid ka sa wa ha. Ayaw pagtulog nga magkulob ha kay makompromise ang functioning sa imong heart. Ikaw pa ko tapos ang pangutana, may kaayuhan pa ba ning sakita? Kinahanglan ba ning operahan ang ulcer? Depende sa discretion sa imong attending gastroenterologist. Kaya na naman tayo gitawag karog endoscopy. Ma-visualize ang sud dito sa ilawom kung say kahimtang. Madala pa ning tumar og mga tambal. So mga tambal akong gipahingalan, mga omeprazole o Nexium. Mao na yung mga kuminduman. Mga antacid, may lanta, calcium, Crimalin, Crimilis. So, mga na yung mga but proper guidance by your attending gastroenterologist. Ha? Di po tapataka po. So, natay akong balikon, endoscopy, nga mo visualize sa kahimtang dito sa ilawom sa imong tiyan, kung say kahimtang, Onya, from the result of the finding of the endoscopy, mag-guided ang attending doctor of what is the next thing to do sa imong condition. So, takasabot ka sa akong gi-explicar nimo Jinky, diya sa liluan o ganito sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, akong partner, Atty. Eileen Bathan, sa inyong mga legal mga problema. Magpasalamat kami sa pirmi niyong pag-patronize sa itong mga Arimen program. Number 1 radio drama program 2025 nationwide. I-acknowledge na. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production, Santa Radio mo nationwide tatak arman. Daghang salamat o maayong